Didno atong pasalamatan ang Ginoo og ihagyod tanan ang dungog og himaya sa atong kinabuhi og sa atong mga 2023 and what 2023 has to offer for us. So, akong aim for this afternoon is tagaan ta mo og mensahe sa Dios na if you remember mga pila ka weeks ago nag-celebrate man ta sa atong mga students na ni-graduate na sila, whether from grade 6 padong sila grade 7 or from senior high mo padulong to college or from high school mo adto sila og senior high or even the wonderful reality na natay mga ni-graduate po na college students og musuluday na sila sa new season na pod. And if we think about it, permi man gyud na ay new season sa atong kinabuhi. Maybe ang uban sa ato adri bag-o pa naka-plus-star sa trabaho or, di ba? Kung dugay na ka sa trabaho, na ay bag-o na responsibilidad gihatag kanimo. Or pareha man ang trabaho pero nay nadugang sa imong pamilya, na ay nausab, nakahimtang. And so always na ay kausaban sa ato ang everyday life na we will always face new challenges, naatay ma-enkwentro na mga sitwasyon na mukailangan ang atong oras, ang atong enerhiya, ang atong pagpaningkamot tungod kay sa atong mga mahal sa kinabuhi na mga na sila mga kilanglan, whether it will be sa atong pagkaon, sa ilang pagskwela, sa ilang tambal, sa unsa pa diha na mga needs. In other words, ang atong primary lugar na kanina message is intended for those katong mga musuluday sa ilahang bag-o na situation in life sa school, sa trabaho. But also, katong nagtrabaho na or para sa mga ginikanan sa katong mga estudyante na musuluday og college, na musuluday og senior high, or ang ilahang mga anak musuluday na og trabaho, og para pod ni sa mga lolo og lola sa mga ingana na sitwasyon gihapon. So as I was asking the Lord, unsa akong mahatag sa inyo na mensahe para mabaon ninyo as you enter into a new season sa inyong life, the Lord led me to 1 John chapter 2, 15 to 17. O gusto na ako mabasa ninyo ni mismo. So kung pwede sa inyong Bible, whether dalanan ninyo or sa inyong cellphone, iabri inyong electronic or analog na Bible sa 1 John 2, verses 15 to 17. 1 John 2, 15 to 17. O akong basahon. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o ang kalibutanon nga mga butang. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nagahigugma sa amahan. Kay ang tanan nga nasa kalibutan, ang tanan nga kalibutanon nga gipangandoy sa tawhanong pagbati, nga kaibgan sa mga mata, o ginapasigarbo sa mga tao, dili ni siya gikan sa amahan, kung dili gikan ni siya sa kalibutan. Og versikulo 17, ang kalibutan og ang tanan nga mga butang niini nga ginatinguha sa mga tao mahanaw. Apan ang nagtuman sa kabubuton sa Dios nagakinabuhi sa walay katapusan. Magampo kita. Ginoo, tabangi kami sa pagsimba kanimo, sa pagpaminaw sa imong pulong. Naamo kaning paminawon ug let your word accomplish, Lord, ang iyang purpose na naay pagtuo na mubunga sa amo ang kasing-kasing na dili ka namo ni limtan, amo kaning
i-keep sa among life, among heart, amo kining tuhuan, tumanon, ug andamon ang among kagalingon. Kung kami man katong mga batanon or kami man tong mga ginikanan or kami man tong mga lolo or lola, andamon namo ang reality na imong gisulti ani Lord para dili kami mailad sa yawa, dili kami madala sa mga kalibutanong tawhanon or mga temptasyon, o dili kami maanod, Lord, ang among mga kinabuhi na naami sa balas, kundi didto gyud mi, Lord, maghimo sa among tibuok kinabuhi sa imuha. Ikaw ang bato na didto gyud mi dapat mudwell. Ikaw ang vine ug kami ang branches na kung wala kami kanimo, wala kami mabuhat dinhi, mabaliwala tanan ang among accomplishment, even kanihang mga paningkamot, O Lord, sa kinabuhi karon. Tabangi kami, Lord, in Jesus' name. Amen. So I was kanang ga-consider ko, and 3 o'clock service is one of the service nato na daghan ang atong batanon. Oh, praise be to God, na daghan atong batanon ani na mga orasa. No, palakpakan nato ang Ginoo. Salamat kay sa Ginoo. And no, isa gyud na sa makapasalamat ta kay kung puro ra ta mga idaran dinhi, no. Kabalo ta na, di ba? Pila na lang ka tuig, paulion na ta sa Ginoo, sa may mabilin. So, malipay gyud ta if naay mga batanon og naapay mas bata nato na naaduna dinhi gatubo ga kuyog kanato sa paghigugma sa Ginoo. Apan naatay pangutana o dapat pangutan-on diri sa GCAF kay realidad ni siya sa daghan kaayo gakahitabo sa kalibutan. Dili lang sa Pilipinas or Cagayan de Oro. Nay nangutana ani. Ngano man na daghan makay mga batanon na kumusulod na sila to college, kumusulod na sila to magtrabaho na sila, mo-graduate na sila college o magtrabaho na lugar sila. Mga wala man sila sa simbahan. Nakamatikod mo ani? Nakabantay mo ani? Nanatay kauban sa una, dinhi sa GCAP, pero pag ni college or ni graduate sa college, nawala naman. Nawala naman. And maybe, makaingon ta ba na, ang dili lang sila, kanang pagbawala bitaw sa simbahan, simptomas lang mana. Dili mana siya mao ang problema or ang ugat sa problema. Ang mas delikado dinhi is if ni-graduate na siya, nihawa na siya sa imong supervision, papa, mama, lolo, lola, na makasarili na siya. Nganong dili naman din siya mo kuyog. Kaya so ang pangutana na is nganong daghan kay mga batanon once moabot sila to a station or situation silang kinabuhi, muwala man sila sa pagtuo sa Ginoo. Pwede man na nimo siya i-extend na dili lang na siya taman sa mga batanon. Pwede man ni appeal sa mga idaran. No? Appeal man ni. Wala yung limit actually ni. Pero since this is a word for those who are the graduates, sila lugar akong primary audience. Pero appeal po di ay kita na naana sa plaster na sa trabaho. Kay pwede biya na kung negosyante ka, tagaan ka, o daghan kay na oportunidad sa yawa o sa kalibutan na mabisi ka, too busy in fact, na wa ka kabantay, nawa na di ka sa imuhang paghigugma, sa imuhang pagkinabuhi with the Lord. So ang symptoms, no, bantayan nato. Now I have a case study to make us understand with a clear example gikan sa pulong sa Dios, dili akong hinimo. And then ato karong uklabon kaning giingon sa Dios na ayaw higugmaa ang kalibutan kay naa diri nakasalalay ang imuhang kaugmaon sa kinabuing eternal life.
before I go to the case study, let me give you some facts or survey. So survey says, no, according to a Christian organization, Barna, if I am not mistaken, nag-conduct sila ni na survey of 220,000 na mga batanon. O nigawas na resulta is that 80% sa mga batanon na naasulod sa simbahan, pag mo graduate sila, so 80% of 220,000 young people, pag mo graduate sila, either college or pag musulod sila o college, or by the time, ang ilang edad magudri is, by the time mo abot sila 29 anyos edad, mawa sila or muundang sila sa ilahang pagtuo sa Diyos. 80%. Kung mutanaw kasi imong tuo, mutanaw kasi imong wala, uhap kag napulo, walo sa inyo ang mawa lugar kung batanon lugar, anak lugar. Ang duha lang din ang mabilin. Dako kay no? Alarming kay no? Maski siguro 10% na, alarming na sa napangutana na dapat nato tubagon kada tao dinhi. So ako tamong hangyoon na muabri mo sa inyong Biblia sa 2 Chronicles, no? 2 Chronicles na sa Old Testament. Ako ni siyang story, but this is the story of 2 Chronicles chapter 24. Usa ka hari na ngalan niya si Joash. Kani si Joash, nahimo siya hari sa kabubuton sa Dios sa edad 7 anyos. And nagsugod siya sa maayo. Nindot kayo. Because when he began sa iyang paghari, niingon sa versikulo 2, iyang gibuhat unsa ang tama sa mata sa Diyos. During all the days of Jehoiada, the priest, Jehoiada, no? Kinsa si Jehoiada, the high priest sa ilang panahon. So niingon diha no na because of Jehoiada, the high priest na nigiya kang Joash at 7 years old until nidako siya, kay King Joash ruled for 40 years man. So taas-taas pod, no? And King Joash in verse 4, nindot kay ang pagsugod, iyang gi patukod, iyang gi repair, iyang gibalik ang temple of the Lord na naguba. Tungod sa positive influence sa high priest Jehoiada, si Joash faithfully followed God's laws ug nanigurado gid siya na apil ang iyang katanan katawhan sa Israel mosunod pud niya ug sa Juda. In fact, ingon sa versikulo 10, all the princes and all the people rejoiced ug gidala nila ilahang tax ug ilahang gihulog sa chest, no, sa mag-donate sila sa work of the rebuilding the temple. So, klaro, tsada kayo, no? Kung jika palugar ni na kuan, active kayo si Joash at 7 years old sa Sunday school. No? Grabe ang iyahang kuan, no? Na pag-alagad sa Ginoo, na pag-abot niya sa mga sa inside out. No? Nag-share siya sa gospel. No? Active kay siya sa youth ministry. Nga na lugar ang praying kay na start. Murag si Lani lugar o si Pastor Jiggy, excited kay sila, moingon sila, Kuya Dave, si Joash pa, usa na gini sa atong mga future leaders yun. Anak lugar. But then here comes ang trahedya. Sa case study ni ni King Joash, at verse 15, namatay si Jehoiada, the high priest, katong nagiya gyud ni Joash. Ug after namatay si Jehoiada, si Joash nangita siya karon og kinsa iyahang masaligan or mo-advise na pod niya or makasabay niya. In verse 17, naa na karon nang duol niya mga prinsipe sa Juda o gibisitahan niya o murag ilahang gipuri, ilag yung gipray si Joash
o karon nahitabo is nakuha nila ang loob ni Diyos. Pero ang problem lang karon is that kung positive ang influence ni Jehoiada, kani naman negative ilahang influence. Kung sa ato po lugar na nagkabarkada og mga di maayo na mga tao. Ug wa na may nabilin na mobadlong niya. Kay namatay naman ang iyahang long time mentor o murag amahan na lugar niya na ginatan-aw niya. And so what happened is that in verse 17, ilahang giflatter siya, and Joash abandoned the house of the Lord and turned to serve idols. Dili lang din ni kakahitabo sa Inside Out Ministry. Dili lang din ni kakahitabo sa Kids Central na makakalot ang ulo sa atong mga youth ministers, youth pastor. Where did we go wrong? Amo mo itong gitudloan tanan. Nawa naman. Maybe ang mga parents ba, no? Na ay time and time parents, may sila, gibuhat na mo ang tanan, pastor, amo ginsang kinala sa simbahan, and then karon na nag-adto lang sa college, nag-dorm lang sa dito, di naman namo makontak, di naman mo uli og kuan, among paulion, no? Gapamakak naman namo, gatago naman. Sounds familiar ba diri mga young people? And these friends, no, may have nakonbinsa yun nila si Jehoiada, no, na si Joash na lahi na ang panahon karon, Joash, no, mo na ni karon ang dapat kung maayo ka na dapat na hari o mo na ni mong dapat buhaton, mo na ni ang kuan. So makita nimo si Joash, kung Pilipino pa ang mo describe niya, si Joash humok og ilong. Sakto ba na? Napatay nga na? No? Dali ra liso. Dali mailad. Dali madala sa iyahang barkada. And then, parents and grandparents, young people, ayaw minusa. Ayaw, do not take it for granted or ayaw igamay ang influensya sa mga bad company. Ayaw i-ignore ang reality na naa ni peer pressure. Strong kaayo ang peer pressure na kung dili nimo i-plant ang imuhang anak lalom sa Diyos. Moabot ning pressure gikan sa iyang mga barkada, amigo, classmate. Labaw na kung nakatilaw na siya og another degree of freedom na wala niya na-enjoy as a elementary or high school student. Kay lahi naman yun ang college, no? Lahi naman po yun ang kanang nagtrabaho na ka. There's a newer degree of freedom na wala na nimo na kay mas grabe ang supervision sa atua at elementary or high school. If wala nato natanom ang atong kinabuhi sa pulong sa Diyos, na lalom ta, mapalid ta, maanod ta, madala ta, muratag, ana-ana, ingon pa sa kung kinsa may muabot sa atong kinabuhi. So ayaw minusa or minusi ang peer pressure. Ayaw itugot na dili ka handa na kung naay makisip-sip nimo, naay magpadako sa imong ulo, no? Ingnan ka sa mga sweet nothings, sweet words. Kung ikaw dinhi, you are a woman of God, you're a girl, and you're growing, you're at the prime of your youth. And naa karon, no, pag dibo nimo, o kita pag yun ang atong dibo, atong i-display sa kalibutan, no, 18 na ako anak, o alay, mo ni siya, ingani siya kagwapa, ole, dool na mo. No? And what happens, di ba? Ay, mga langaw mo dool. Di ba? Di na nimo makikuan kay doolon yun kay naa social media, grabe karon ang uso pag yun karon, no, na murag usa na gyud sa professional na yun, no, na mura na yung artista ang 18 na mature na kay sa tan-awon,
And yet, if you think about it, 18, unsa pa natong mo enter pa ka into what? Unsa pa ka ana? Entering into grade school? College. So you're gonna be first year college. Okay? Here's the irony of the world, di ba? Gusto niyan at 18 years old, ang imong precious daughter, atong iingon sa kalibutan, ready na siya, babae na siya, woman na siya, and then kita rin ginikanan, patingala rin ka, wala, finish college first, ha? Murag conflicting atong kuano. Atong again, the world and the ways of the world is so deceptive, disastrous, di ba? Na unsa may ipa-feel nimo, hala pa ma, kung dili ko magdibo ma, dili ko in. Dili ko murag ila ko kansawan na dili ko kuan normal. And that might have been the very magic words that they spoke to Joash. Ganong sayon naman kay maliso ang ilong aning hari na dili na unta siya bata by this time. And yet, nakita nato, dali na kay siya napalid. Second observation sa ating case study ni Joash is that verse 18, right away, makita nimo pag abot sa kaning mga bad advisors, bad influence ni Joash, right away, the people of Judah, niundang sila pagsimba sa Diyos, o nisugod sila simba sa mga idols. Dito sila sa mga symbols, sa mga goddess Asherah. Kaning mga sinful things made the Lord God angry at the people of Judah and Jerusalem. So King Joash was just a representative of the people during their time. Di lang si King Joash. Sila tanan, humok og ilong. Sila tanan, mabaw. Og makita di nimo, nakatong buhi pa si Jehoiada, nganong dili man nila og ayha naman namatay si Jehoiada nila gibuhat. Kabaw ka sa observation nato ana. Ang pagsalig ni Joash wala sa Ginoo na kang Jehoiada. Ang gibantayan ni Joash, iyang tumanon ni Joash is si Jehoiada. Dili ang Ginoo. Ang pagsalig ni Joash wala sa Ginoo, ang paghigugma ni Joash, ang iyang paghigugma is wala sa Ginoo, ang iyang paghigugma naa sa tao. Misplaced ang iyahang pagtuo, iyahang paghigugma, mo nang pagwala. So, dear young people, kung sayop ang imuhang gituhuan karon, the object of your faith is not Jesus Christ. And your parents send you, no? To Manila, to Cebu, to another place, ipadorm ka, and nakakaroon na place na why nakailan nimo, wala imong ginikanan rin na mo ingon, bangon na, simba na ta. You will discover, humok kag ilong, madaha ka sa peer pressure. Nga naman, wa man ka nagsalig sa Ginoo, wa man ka nagtubo. Yalalayan naman di ay ka. And that should wake us up, parents. That should wake us up, grandparents. Na if dili ka gusto maapil ta sa 80% of the statistic that this world is alive, active, no? Tanawa gali ng impluwensya sa atong mga colleges. Di ba? Grabe mo brainstorm ang colleges. Grabe mo peer pressure ang colleges. And if your trust, your faith is misplaced, then karon na dapat nato paghinulsulan sa Dios. Dili unya na. Dili ayha na. Ug makita nimo in verse 9, ang Dios sa iyang kaluoy, iyang ginapadadaan og mga propeta sila. Balik na mo. Ingon ang mga propeta sa ilaha. Pero ang mga katauhan, si Joash, di na gyud maminaw. And then, here comes the great tragedy sa life ni Joash. In verse 20, ang Ginoo, ang Espiritu sa Ginoo, the Holy Spirit spoke to Zechariah. Dili ni si Zechariah na prophet na nagsulat sa Bible, no?
lahi ni na Zechariah, si son of Jehoiada ni siya. Ingon siya kang Zechariah, ingni si Joash, why are you, nganong disobey man kanako, nganong di naman kagatuman sa akong laws? This will only bring you to punishment. You will only suffer kung mawala ka. Kaya kung biyaan, again, the blessing of the Lord will desert you. How many of us dinhi? Niabot na sa point na kung badlongon ka, mga dear young people, kung badlongon ka sa imuhang ginikanan or sa imuhang mga godly friends, ikaw pa'y masuko. How many sa ato dinhi na ang pagbadlong is naa sa sakto na pamaagi with love? Ang pagbadlong naa sa kamatuoran because ang ilang gisulti is gikan sa pulong sa Dios na ang imong gibuhat tinuod man sad gyud sala. Ug ikaw pa'y nasuko. Ikaw pa'y offended. Abi nako, friends ta. I cannot trust you, daddy, mommy. Kay kung akong i-share sa imo, you will not understand me. Grabe ato mga hugot, no? Kaya nga naman, someone that can say that, someone that can, badlungon na sa Ginoo, padadaan ng propeta, padadaan na og pila ka propeta, og di gyapon maminaw, is someone na wa ka realize, na wa og nasaag na siya. Nga naman, ang pagwala manggod sa Ginoo, hinay na siya. Naabi nimo okay ra ka. Siguro nagsugod na usa ka Domingo, wa ka kaapil, wa ka kaadtog simbahan. And then pagka following Sunday, another na pod na rason na di na po kakaadto. O another, next Sunday, another na po na rason. Busy sa studies, Lord. Busy, Lord. Kinana po may project, Lord. Ay, Lord, karon thesis na po, Lord. And then, labaw na sa love life, no? Let's not, dili na to na kalimtan. Apilon na to na. Kasagara sa mga batanon, muhawa sa ilahang pagtuo sa Diyos. Kay naa sila'y nadiskubrian na mas ginahigugma nila karon. Laki o bai. Nakabalo sila sa ilang ginabuhat. Pero tungod sa gugma, sa ngalang sa mas dako na gugma, mas dako na nagugma karon kaysa ilang paggigugma sa Ginoo, nalimtan na nila ang unsa ang gitudlo sa Ginoo nila. Ug maybe padal-an mo mga igsuon. Maybe naanay gipang padala karon sa inyohan ng mga propeta. Balik, undangan na. You say this to yourself. Dili tanan muhawa sa simbahan. Dili simbahan, mistaken ko niyo, ang simbahan lang. Dili tanan na muhawa sa ilang pagtuo sa Diyos. Makabalik. Buhi. Dili garantisado ang imong ugma. Dear young person, if nagsalig ka, ayha ra ko after graduate college, ayha na ko, dito na ko magtarong sa akong kinabuhi. Kung imong nang paghuna-huna karon, dili garantisado makahuman ka. Nabuhi pa kaana na time. Kita nimo si King Joash started really well. Nagdako na naa siya sa insakto na instruction. Naa siya sa insakto na pamilya. Pero niabot sa point na nilako na siya, nawala na sa to siyang, namatay na tong mga advisor niya, ang iyahang ginasaligan, so din karon ang iyahang barkada. Ug nakadiscover siya og new love, a whole new world. Grabe no? Naaman day ingani kadindot sa kalibutan. Uy, naaman day ingani kagwapa sa kalibutan. And what happens is that the person falls in love with the world and wala with the Lord.
If nahitabo lang ni Kas-a, dinhi sa GCAF, trahedya kani. Pero if nakita na nato ni, nagkakahitabo na ni siya, dili lang karon, pero gahapon, ug maybe sa atong panahon, then dili ni siya usa lang ka trahedya, epidemic ni siya. This is a disease. So pangutana no, ngano man. Dato na tubagon karon sa ato ang pulong. First, tanaw ka sa 1 Corinthians 15, 1-2. Sa kani nakamatuoran, nag-iingon sa Diyos sa tanan na mutuo kaniya. Mga igsuon, gusto kong ipahinumdom kaninyo ang maayong balita. Kung naa naman ka din sa GCAF, mawala yun sa imo akong pag-ambo no, as a pastor is mawala sa atong palusot na wa ta kadungog sa pulong sa Dios dinhi. Mawala yun sa atong palusot karon na wala ta natagaan o oportunidad sa Dios na nakadungog, na wala ta gitudloan sa gospel, sa maayong balita ni Hesukristo. Nagiluwas ta niya mga makasasala sa iyahang grasya o pinaagi sa pagtuo, ihatang gidawat, gipasaylo, gihilimpyuan, gihinluan, o gitagaan o espiritu niya para magkinabuhi sa righteousness. So mga igsoon, gusto kong ipahinumdom kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo. Kini, gidawat ninyo og hangtod karon inyong gibarugan. Usa sa great truth in Christianity is that kung tinuod ka, gibago sa Diyos tungod sa iyang grasya, pinagi sa pagtuo ni Hesukristo, dili ka mawala for the rest of your life. Siguro makasala ka for a season, pero mabalik yung ka, ibalik yung ka sa Ginoo. Pinaagi niining maayong balita, maluwas kamo. Kung huptan ninyo, maayo ang akong giwali kaninyo. Hold on, no? Huptigid karong. Kung dili, mahimong walay pulos ang inyong pagtuo. Young people, ayaw pagsalig. Na kung imong kinabuhi na gali dinhi, na kinabuhi na ka as if wa na kay paghigugma sa Dios, mas gihigugma na nimo ang lain. Ang giingon dinhi sa Biblia is that kung magpadayon ka ana na kinabuhi, gipakita nimo na walay pulos ang imuhang pagtuo. Dili na mao ang tinuod na pagtuo sa Dios na mo'y muhigugma niya labaw sa tanan. Ang tinuod na nausab sa grasya sa Dios, muhigugma kaniya baski kinsa pa na iyang biyahan. Maski unsa pa na iyang undangon. Maski malugi pa na siya. Iya basta lang makuha niya og naa si Hesukristo kaniya. Mao ni ang kamatuoran. Nganong gawali man kuani? Nganong ingani naman ta dinhi sa GCAF? Di man mo ingani sa ona pastor. Tinuod ka. Og tungod ana, nakakita ko na naay 400 young people in Inside Out at one time. And 80% wala. O akong pangutana sa akong gulingon, Lord, ahaman ko nagkulang. And naaman, wa nako gitudlo ang pulong sa Dios sa iyang entero. Pizza, lingaw-lingaw. Good times. Daghan kang mahakot. Pero gi-offer magyapon na sa kalibutan. Mas maayo pa sila ma-offer ana. So atong training diri is mura sa kalibutan. Kita sila din doon sa may difference. Higugmao nilang kalibutan, patay. Ang atong pag-asa is that ang atong Diyos, ang paghigugma sa Diyos, no? Mura gyud na ang pagtuo nato sa Dios mura magid atong pag-asa na dawaton ta niya. Kay wa man tay mabudala sa iya. That's why importante kay nino, do not love the world or the things in the world.
Dear friend, here in GCAF, whether batanon ka or nana ka sa edad, ayaw higugmaa ang kalibutan. Love for the world means wala kay higugma sa Diyos Amahan. Dili sila madungan natong duha. Kung gihigugma nimo ang kalibutan, ingon ang Diyos, wa kay paghigugma niya. Maski niingon ba ka, but Lord, love man ti ka. Ikaw lang si number 2. Or maski ikaw ang number 1, Lord, for si world ang number 2, di man gapo na dawaton sa Diyos. Do not love the world, because if you love the world, you have no love for the Father. That is God's truth number 1. Mura gyud na. And the rest are incentives, reasons. Dili nimo madungan ang duha. Young person, maski abi nimo walay makahibalo na you are living in sexual immorality right now, the Lord knows. And if you do not surrender sins to the Lord and continue to love, kabalo ka na wala nimo karon gihigugma ang imong Diyos Amahan. And I pray, undangon na nimo. If you love the Lord, if you love the world, gibutang ka sa Diyos sa parehara sa grupo na imong gi-hate ang Diyos. Whether feeling na nimo or dili. Dili man ikaw ang nagbuot ana, ang Diyos man. Dili man niya atong kamatuoran. Ang kamatuoran man ni sa Diyos. Ang versikulo 16 of 1 John 2:16. Ningon, for all that is in the world, the desires of the flesh and the desires of the eyes and the pride in possession is not from the Father but is from the world. So mo ni ang support sa giingon niya, nganong dili nimo dapat higugmaon ang kalibutan. O ang reason din is that i-push out kaning pag-desire nimo sa imong inod na desires, kaning the lust of the eyes, the desire of the eyes, ang kaning gusto nato na ma-possess na mga gamit, na mga butang, ang iyahang buhaton ani is iyahang ipawala sa ato ang love of the Lord. Pulihan niya. Pulihan niya. And that's why dili siya strange, no? Kung paminawon nimo ang ilang mga rason sa katong na in love na sa world, ang ilang isulti is tungod sa akong kabisi sa pagpursu sa akong studies or career, wala na ko panahon. Unsa man ilang wala na panahon karon sa the things of the Lord. Nga naman, kay busy naman sila sa things of the world. That's why ingon ang Diyos, don't love the world. Ayaw panganduya ning mga pleasure sa flesh, kaning sa eyes, kaning sa pride sa possession. Kung imo na siyang panganduyon o dat na nimo i-love, then it is not from the Father, it is from the world. And makaingon ka ba, good things, ako maning gipray, ako maning gipangayo sa Ginoo. Makabalo ka na love na nimo, mas love ba na nimo, tanawa una ang oras, tanawa una imong enerhiya, tanawa una karon imong motivation sa imong kasing-kasing. Nganong nagtrabaho man ka? Nganong nagskwela man ka? And if the answer is this, para sa akong kaugmaon, og dili bitaw para ni sa glory sa God, then ingon ang Diyos sa imuha, do not love the world. Do not think that the desires of the flesh, the desires of the eyes and the pride in possession, it is not from God. It is from the world. Kinsa man ay gusto mukuyog sa imo or kuyugan nimo sa impyerno? Si Satanas. So kinsa man, unsa may gusto ni Satanas? Managhan ta, di ba? Managhan ang iyang kuyog na iyang madaha.
So kung pabisihon ka niya, tagaan ka niya asinso, patilawon ka niya og salapi, pabisihon ka niya, kay ula, grabe na akong career ba Dinawa na ka. Kay na in love na kay ka sa unsay promise ni world. Kasi ni daog. Nyawa. Unsa may, what is Satan after? He wants to kill you. He wants to eat your faith. Wow. That's why this is actually love from God. This is a loving Father na iyang iwarningan iyang mga anak. That way is the road or the highway to hell. If imong iwala ang last three phrases in the middle of the verse 16, moingon diri, the reason why the love for the world will exclude love for God, dili sila compatible, is that all that is in the world is not from God. In other words, walay pulos, moingon ka, gihigugma nimo ang Ginoo, is imong gihigugma katong mga dili gikan sa Ginoo. Nipadayon pag si John, ug iha pag yung gi-further ang iha pag-apila kanato. 1 John 2:17, and the world is passing away along with its desires, but whoever does the will of the God abides forever. Tagaan ka og 1 million pesos or ano na lang, nagtrabaho ka for 50 years. Hapit na ka mo retire. Naa kay life savings nimo. Sa intiro nimo, pagtrabaho, pagnegosyo, pagkayod, ahaman nimo i-invest imong kwarta. Musulod ba sa imong una-una na i-invest nimo ang usa ka imong tibuok kinabuhi na savings sa usa ka baruto na nagakaanod na? Musulod ba sa imong pag-unahuna na ihatag nimo imong tanan life savings sa usa ka establishmento na wala man lay guard, no? Kabalo na ka, kapila na nasudlan og kawatan, pangkawat na ilahang mga salapi o ilahang mga assets. Dili man nimo ibutang ang imong intero na life savings sa usa ka investment na kabaw ka malugi ka. Dili man siya sakto. Di ba? And you would be right. And the Lord makes that appeal. Ingon siya, ng intero kalibutan, mawala ni, maanod ni, maguba ni, malugi ni, along with all its desires. But whoever does the will of God abides forever. So there's the contrast. Why would you give your life, your entire life, to something that is dying and passing away? Dear young people, nganong ang imuhang prime sa youth, imo mangihatag sa kalibutan. And then ang feeling nimo, ay na pag mo-retire ko, Lord, I will give my life to you. Right? I'll involve in missions. Pag tiguang na ko, ang salin-salin na lang imo ha din, Lord. So akong challenge sa itong mga kabatanon din sa prime sa imong youth, dili ko maulaw ingon sa inyo, give it to God. Dili ka malugi sa Diyos. The world will pass away, and also the lusts of the world. If you share in the desire of the world, ikaw pud, you will pass away. And you will not only lose your entire life, your treasure, you will lose your eternal life. If you love the world,
you will go down with it and take you down with it. But the one who does the will of God abides forever. So I want to close with this. Kinsa man ka? Pagsulod ni mo college, pagtrabaho na ni mo sugod. Kinsa man ka karon? Are you living a double life? On the surface, it seems you love the world, Lord. But on the inside, you have been loving the world. Make no mistake, walay usa sa ato dinhi makailad sa Dios. So first, look into your life to see whether you're in the faith. 2 Corinthians 13:5. Testingi ang imuhang pagtuo sa Dios, imong paghigugma sa Dios. If Christ is in you, you will pass the test. But if Christ is not in you, He is not your love, He is not your treasure, then all you need to know is, kabalo na ka naay gigugma diri. Nakabalo ka maski bawal, maski sala, nagpabilin siya. But if, dear young person, dear elderly person, you have been listening to the Word of God karong hapuna, o ga-resonate ang imuhang kasing-kasing sa kamatuoran, yes, sa grasya, sa imuhang gahom o sa imuhang kaluluyon na Diyos, imong mercy, grace and mercy God, ako na, gapadayon ko og salig nimo. Ang imong kasing-kasing karon gaambak sa kalipay, then kabalo ka na ang ebidensya karon na buhi ang imuhang pagtuo, tinuod imong pagtuo is naa diha na ginausab ka karon sa Ginoo. Og dili ka kailangan mahadlok na mawala. Dili ka kailangan mahadlok na duha-duha, tinuod ba ko or dili tinuod ba ko, kay kabalo ka kung ikaw nakadungog ani og you love the Lord with all your heart, your soul, your mind. Kabalo ka, this is assurance. Pero kung naminaw ka dinhi, ang kabalo ka, gi-expose ka sa Dios, you do not love Him. You love the world. Then grace niya sa imuha. If He sent a prophet before, then here's now another part of the body of Christ in the pulpit who preaches to you the Word of God. Do not love the world, nor the things of the world. For whoever loves the world, the love of the Father is not in you. And this world will pass away. Mawala ni. Ang imuhang pagkabatanon karon, mawala na. Ang imong pagkagwapo, pagkamacho, imong pagkagwapa, imong pagka-sexy karon, mawala na. Ang imong entire life savings, kapila na makakadungog OFW, pag-uli niya din after all his life, nagtrabaho siya, pag-abot din, giilad, nawa, tanan. Malo naman ka. Ang even ang life savings, sa lapit din anytime. Mabi nimo ang atong security na din sa atong maayot ang kahimnang. No. Do not love the world. We're visitors. We're aliens. We're passing through. This is not our home. So maybe 80% is happening. But will you pray with me, young person, parents, grandparents, na dili na ma-happen here in GCAF? Will you love the Lord with me? Na ato mga batanon, ato mga anak, mudako sila, nahigugmaon nila ang Diyos sa tanan. Bisan kinsa pa, muduol niya, mu peer pressure nila. Kabalo man sila, kinsa ang ilahang higugmaon dapat. Kabalo man sila unsa ang tinuod na paghigugma. Kabalo man sila unsay dapat apasonon dili sa kalibutan. Dili ang mga butang, dili uban tao, kundi si Christ. Will you love the Lord together with us? And be sure
No? We will journey together. Magbinadlungay ta. Magbinantayay ta. Ingon pa sa Hebrews, di ba? Lest anyone hato dinhi magka-develop og unbelieving heart. Magtinabangay ta dinhi. And yes, if we hold fast to the Lord, promise after promise, He will strengthen you. He will help you. He will hold you up kung luya ka with His righteous right hand. If iyaha kang karnero, dili ka kambing, dili ka lobo, then you can be sure na He who began the good work in you, though masaag ka, as we are all prone to wander, He will see it and make sure na makompleto, madaha ka niya to eternity in the day of Jesus Christ. Magampo ta. Ginoo, salamat Lord. Kay Ikaw among Diyos. Imo kaming tagaan sa imong interong pulong. Na mo kani ang makapalig-on kanamo. Mo kani ang among kaunon, among imnon para motubo kami, para mo mulalom kami, para dili kami mapaling-paling sa bisan unsa pa na mga peer pressure or mga dadon sa kalibutan or attempt kami sa kalibutan, O Lord. And if naaman sa amo adri napandol sa sala, tabangi Lord, as you have already promised, na naa naman, if we confess our sins to you, we go back to you, we repent and abandon our sins and go back to you, Lord. Ningon ka, Ikaw ang just and faithful God na pasayloon kami. O kamong giampo, Lord, na dili na mo itago, dili kami maging maayo kay na actor, maayo kay na mga actress na may kay mo tago og sala, kun dili maging open kami na mo seek help kami if we are indeed living in sin. Help us, Lord, na kami from sa mga pinakabata namo dinhi o sa among mga pinakaedaran dinhi, maging usa kami sa love, sa unity, sa truth nimo. Because yes, Lord, ang pag-love nimo ug imo ang pag-love sa amo better than life, better than whatever they offer sa kalibutan. In Jesus' mighty name. Amen and amen.